Nauli sa disgrasya ang pagselebrar unta sa adlaw nga tawhan, human mabangga ang usa ka elf truck diri mismo sa tulay nga bahin sa Matinaw, Barangay Silway 7, Hulumulok South, Cotabato. Pasado alas 4 sa kaadlawon, Disyembre 17, nahitabo ang insidente. Asa gikan matud pa sa Esperanza, Sultan Kudarat ang maong truck nga may kargang 40 ka mga individual, lakip ang mga idaran, bag-ong himugso og minor de edad. Ang mga naisgutan ang padulong unta matud pa sa usa ka resort dinhi sa Jansan. Mga kabrigada, swerte na lamang matud pa nga kinilang ang nadangatan nila kay kung wala ding barrier nga anaa dinhi mismo sa tulay sa Matinaw Bridge, posibleng mangahulog ang taga mga pasahero diri mismo sa pangpang sa maong lugar. Ang driver sa truck nga si Eric Batacandolo ang nakaangkon og pangos sa iyahang kamot, samtang ang mga pasahero niini ang luwas og nakaangkon lamang og pangos ang pipila kanila. Gilayong miresponde ang sakop sa MDRRMO Pulmulog alang sa paghatag og medikasyon sa mga biktima. Bigla lang nagkabig yung bila mang tire mo ba nagkabig din. Di ano tanong mo inundan ko? Hindi man mabalaan man, hindi ko makan. Hindi ko mambalman kasi. Pero kondisyon ka man, wala ka man nakatulog? Okay kayo ma'am, kaya wala ko nagbiyahe gabi mo kay subong ang pakyaw. Kamusta ka man? Okay ka? Okay lang ko ma'am. Nakabati man og trauma og kahadlok ang mga pasahero, apan mapasalamaton na lamang sila gumikan sila ang nahimong luwas sa moong aksidente. Primero pa lang kita sa Marbil na medyo may simisimi na nga amon sa lakyan ba. Wala kami sang ibang nga ginatawag Ginoo. Ginoo, muligi kami. Ang bata nga 5 kabulan, ma'am, nauyatan ko pa. Masimba gani kami, pablising kami, ma'am. Sumala pa sa mga otoridad nga magsilbi kining pagtulunan sa tanang driver nga kinahanglan siguraduhong anaa sa kondisyon ang sakyanan ug ang ilang panglawas ug alang na usab sa kaluwasan sa mga pasahero. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez alang sa 89.5 Brigada News FM Jansan, the Music and News Authority.